Tinunan gisugo niya ang lakaw kamo, isang yawang pulong ko karon ako asya ito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya apit na hukman ang kalibutan ta magmada sigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman uhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our
hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon og dalang tanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Ginoo, dako among kalipay ug papasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa gawas nun pa ang pagsabod sa kanginan sa binhi sa kaluwasan. Bisan pa niining masamok nga panahon, ang dagko nga mga trahedya ug mga panghitabo sa kalibutan, apan sa gihapon wala kapugngi ang imong pulo nga masabod dinhi sa kahanginan. Panalangini ang mga nagapaminaw nga unta pinaagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug diha sa ilang mga kasing-kasing Ginoo, mutubo, mabuhi, manalingsing ang magabinhi sa mga pulong og tugutan monta nga sila imong kabigon nga makaduol aron mga laga dinha kanimo. Daghang salamat sa imong pagtubag o paghatag sa amo o mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami maghatag sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamuan to sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Pero kasagaran dinhi dili ko na lang gyud ni kuan kay magkapupariha raman, no? Ang ni alay usa kang basahon sa John, unsa pa man di ay kadugay nga abot ka og balik aron amo kang mabati sa kahanginan. Okay, naabot na gyud, no? Tingali doon nalay mga ingon-ingon ni ana tungod magud na sa dili na gid ta makabalibad nga mga pagpanginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Unya, we praise to the Lord nga ang pulong sa Ginoo na puabot sa igdulungog sa tanan. Unya, tungod lang gid sa ako nga kabisi na wa na nako makuha kadtong mga ngalan sa mga tao nga ato unta nga sila nga mapasalamatan dinhi sa kahanginan sa ilang pagdawat sa pulong sa Dios. Og unya ang uban sa duwiting, no? Og salamat kayo karong hapon naka-receive ta gyud nga ila gitang pabalikon didto samtang mag-abot na ang schedule sa second baptism, no? Kanya salamat ni anang mga 16 ka mga kalag nga gihanda na para sa second baptism, no? Kanya congratulations sa tanang mga tao nga naghangop sa pulong sa Dios. Well, dili na lang nako ni higala kung anong tanan kay pulos-pulos ra man ni mga pangutana may tungod sa ato nga pagbalik sa koan sa kahanginan niya karon kanana ang nabalik na magyudta kaluoy sa Ginoo niya atong pasalamatan si Brother Isaw o si Brother Libby. Wala ta diri sa kahanginan, sila padayon nga nakigbisog naningkamot sa pagduso o pagpaibalo sa pulong sa Dios. Unya, pasalamatan mo na mo nga hangtod niini mga takna bukas ang inyong kasing-kasing sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Well, ngayon habilin nga mga text message sa akong cellphone ako laning ibanan. Ako na po i-great og maayong pagpaminaw nilang Brad Goody Beryoso uban sa iyang mga pag-umangkon og sa iyang nanay Roseng gikani kang Ninong Duming Bunukan. So Ninong, salamat sa inyo hagad nga pag-alaga sa kang mama, ha? Malipay kay na siya nga pamilya gid in taon mo muduaw ng purit ni Ma'am Daisy, ni Ma'am Ethel. Yeah, thank you so much og sa uban pa nga mga kaigsuonan, no? Okay. Ato paning basahon kanang nag-una ninyo way klaro ilang pagpasabot, malibog ka. Okay, sabi lang kay
na naamasay uban nga mga programa kanini ang kuan makumpira gid ninyo ang pagpasabot may tungod sa pulong sa Dios. Ang importante nga atong bati ang pulong sa Ginoo, no? Okay, niya patay basahon sir mga pangutana man ni, so dili lang usa tanan ni. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto at sa kuan pinaka main portion sa atong programa ato sa ning kuan ay adto kay Brother Libby ato sa ning basahon sa maayong gabi ninyo Brad John, Brad Isaw, Pastor Joel ug sa inyong mga bisita na minaw ko diri sa Tako karon na uli ko. Okay, kanini ang mga nahabilin maguning nga mga text da other nga diri pa ta. Yeah, thank you kaayo. Okay, sir mga pangutana gyapon. Well, Brother Libby, doon ako'y nasiplatan dinhi nga nag-view sa ato nga official nga Facebook account dinhi sa ato nga kuan. Doon nato'y naghangyo nga magpa-Bible study na entertain ba to ninyo? Doon ako'y nakita na to. Nakakuan magay ko ato, naka-comments magani ko. Nyawa lang nako masunod lagi tungod kay busy man lagi ta nya nangutana ko ato og tagadiin ka man asa man para nga mapalo up ka for Bible study. I don't know kung inyo batong na sunod tutua basta may nakita ko ato nya ako ganitong ni comments gani ko nga asa maganda pita para malocate ka for Bible study. Murag wa ko kabantay si Brad Isaw siguro mo nag-operate ato dire. Okay, ato ta sunahan Brother Libby. Okay, ato ning basahon mga higala no ang mga nakita nato sa screen. So by the way, ato din gina-welcome ang atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga kahigalaan nato nga naminaw karon og nagtan-aw sa ato nga live broadcast pinagi sa Facebook. Ang tanan among gina-welcome ug kalipay na mo higala ang inyong mga participation karong gabi una. Og naamoy mga importanteng mga messages diya mahimong inyo na ipadangat. Pwede na padangat mo sa among duha ni Brother John, pili lang mo sa among number kay na magid siya, or ari mo sa ato nga Facebook mo higala padangat sa inyong mga mensahe labi naamoy mga pangutana. So mintras wa pa na nyo malimti mga higala ipadangat na dinhi aron ato nang matagaan sa pagtagad, no? Okay, ato ning basahon. Okay, gikan kang Edward Genereyes, miss you all. So, naman ko ni siya rin. Ito naman sa Davao, nag-eskwela ni pagka-pastor, masur niyang kurso. Anya, ingon, pagin siya ingon ni followers, niya highlight, niya po si Brother Jire na ilon. Nakapunis na ilon si Brother Jire. As punta. God bless you, Brother John and Brother Libby. And God bless sa tanang tigpaminaw sa programa. Salamat sa pag-view, Brother Jerry. Okay, salamat no, Brother Jerry. Anyanyasan si Anaklito Lucerna Senior. Mayong gabi, Brad Libby, Brad John, og sa tanang naminaw. Salamat sa pagbasa. Salamat po, Brother Anaklito, na nakaroon sa Lipayran. Okay, di pa ito. Dito ni Kamotes, no? Dito ni Siya Kamotes. Suroy-suroy. Okay, napatong tanaw na okay, ni si Rim Pardelio. Ang iyang mensahe, good evening ninyong tanan, dira Kuya Libby o Kuya John. I-greet lang nako ang mga Pardelio family, Ilustrisimo family o Monato family. Nila niya Idna dira sa Hibitngil Island. Thank you and God bless. Niapon si Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw og sa tanan nga naminaw og sa gavyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless. Kiniapon pagid siya mensahe maayo kay naa nasab si Ananas Kaser. Nagmalampuson gyud ang imong Bible seminar dito sa Cebu. Tinoon na dong bisan tuod sa daghan gyud nga mga babag pero sa gyapon ang pulong sa Ginoo nagmalampuson ubay-ubay gyud sa mga tawo motin matagabi uban sa paningkamot sa tanang mga kaigsuonan sa iglesia sa umapad ug sa mga
kuan participation pod sa uban nga sa mga neighboring churches sa distrito ni Pastor Clyde Putot. Okay, niapod si Jard Espilita Alcordo. Mayong gabi mga brother. So, mayong gabi Jard, no? Espilita Alcordo. Okay, ato ning dalikyatan, siptatan tan higala ang pikas nga screen. Ato ning basahon ning mga nag-heart o nag-like sa ato nga tulumanon. Ato nakita dinhi si Trisjamin Jaime. Niapod si Rosalind Mainit sa Germany ni. O niya si Ginaline Lumuntad, Jerry Nailon, Rim G. Pardelio, Jivni Jerez Malati. Anya niasad si Melissa Hila Saison Lideros. Niapod Jard Espilita Alcordo, Vinisa Velces de los Santos. So, may gabi ni Moses. Siguro sa Cebu City karon balik na. Niapod si Reniboy Ampong Pires. Jaja Aligado Nolia. O niapod si Mitchell Berosel. Ato po nakita si Edward Chinereyes, si Abner Dualio, Chris Jean Hidukyo, niasad si Anaclito Lucerna Senior, Sara Katampatan, niasad si Regine, niya po si Ner Kauman. Okay, mo ni atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga viewers karon. Niya po si Jevni, atong nakita din sa screen. Okay, ato ta sa nanigala akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karong gabi una. Okay, ato ning kuan, ato ning basahon ni gikan ni kang Pabling Mamak. So Brother Pabling, nalingaw jud ko sa ato nga kuan, atong conversation karong hapon. Hope nga ang imong mga nabuhian nga mga saad dili man ka nagsaad og tao kundi kay tas-an man paningkamuto gyud nga imo na nga mahimo kay kini siya sinugdanan lamang ni nga dunay mahimong bunga diha sa imong kasing-kasing ug gunahuna sa pagpatinglingog sa pulong sa Dios. And mark my word nga kun imo ning himuon magdala ni og panalangin sa imong kalag. Well, ato ning basahon. Kamo sir, nalipat lang gid mo ni anang Mateo 5:17 nga si Kristo mituman sa kasuguan. Siya mituman tungod kay wa may tawo makatuman sa napulo kasugo. Unya kamo tuman-tuman pud mo, sunod-sunod mo ni Kristo. Salamat sir. Si malagi ni kanini nga Brother Mamak, ha, salamat kayo niya. Di na lang kumukuan kay salamat nga imo gisabot yun ang pulong sinuwail nga nagkuan ta, nagkumbo-kumbo ta. Okay, mahitungod ni ining imuhang hunahuna nga kami nalipat lang. Mahitungod ni ana lagi ng Mateo 5:17 nga si Kristo mao'y mituman sa kasuguan kay wa gyud tawo makatuman sa napulo sugo. Usa ni sa mga kumon gid kayo nga mga alibay sa mga taong huway pagsunod sa kasuguan sa Dios. Pero ang labing dako nga katingala kay dunay mga tawo nga sudgo. May mga panahon nga ilang isulti nga dili tumanon ang kasuguan, apoy panahon tumanon ang kasuguan. Sulod gawas. Unya, kung imong tanawon nga ang kasuguan sa Dios mura bag ipamukha nila sa tao nga mausas mga lisod na gid kayo. Unya kaning imong gisulti dinhi Brother Mamak, no? Ato ning kuan ato ning tan-aw dinhi sa Mateo kapitulo 5 nga matud pa nimo nalipat lang miniini. Kay ang Mateo 5:17 mao nga si Kristo ang mituman sa kasuguan kay wa may taong makatuman ni anang napulo sugo. Unya kamo tuman-tuman pud mo. Sunod-sunod mong Kristo. Kining Brother Mamak ako ning gipunbok ang imuhang number. No, gipunbok ko ning imong number. Unya wala masad kay interest nga mabisitaan diha sa inyo ha tungod sa rason manggod sa imuhang ugangan.
kinaam rin sa nagimong ugangan sa kuam rin na Pastor Paul sa laing nga pundok. Pero ang tinuod pagkasulti, Brother Mamak, pastor imong ugangan, pero ikaw sako pod. Lahi lang ang simbahan nga imong sigag simba sa gidumala nga simbahan sa imong ugangan. Ato ra guning basahon kining Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 nga giingon nimo nga kami nalipat lang gid miani. Kay si Kristo ang mituman sa kasuguan kay wa may tao nga makatuman sa napulo kasugo unya kamo. Sunod po mong Kristo, tuman-tuman mo. Mura ba og dunay pagpanulisok ba ang imong panghuna-huna para sa amua? Pero okay ra na. Okay ra na kay mao man ni ang pormada god sa imo utonada sa imong text. Pero kung ang tinuod ba din Mamak, kung mas may gibugaton pa ang tao kaysa imo, mababagan ka gyud nga dili ka gyud makasunod sa Ginoo. Ay labi na imong ugangan pastor pod ug lain nga tinhuan. Kung atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 nagingon dinhi, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Tandaan nato nga dunay duha nga gimensyon ni Kristo. Nga dili ta maghuna-huna nga mianhi siya aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Meaning nga kung hisgutan o atong pahamugatan ang propeta, unsa gyud kini kabililhon diha sa Ginoo. Kung unsa man ka importante ang kasuguan, maupod ang mga propeta. Ang gihisgutan dinhi, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Buti pasabot nga ang kasuguan intact. Kay wa man di na bungkaga ni Kristo. Karon kay wa man niya bungkaga ang kasuguan o ang mga propeta. Unsay gisulti niya sa sulod, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ni ini. Period. So kung imong tan-awon nga si Kristo di ay mituman man sa kasuguan, usa ka butang nga ato nga pamalandungon ug una-unaon. Kita unsa man deta? Dili. Kung atong basahon ang Juan kapitulo 10 bersikulo 27, si Kristo namulo mismo nga ang akong mga karniro nakaila kanako ug sila nagasunod kanako. Kung si Kristo nagtuman sa kasuguan, ang mga karniro ni Kristo, ang mga iya ni Kristo nagsunod man niya, unsa kay inyong una-una diha? Wa pud ka ang iyahang mga sumusunod nagsunod sa kasuguan? Nagingon si Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga ako miani aros pagbungkag sa kasuguan. Sa ato pa nga ang kasuguan intact na wa mawala. Kay wa man niya bungkaga. Siya mianhi dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman. So naa gyud kay iya man gituman. Pero usa sa mga butang nga inyo hagyod nga gipahamugatan, maong siya mituman kay walay tawong makatuman ni anak. Munay butang mga kaigsuunan nga mura ba og pangatarungan aron lang gyud matabunan ang inyo haging pagkasayop. Tanaw ra gud o. Kung imong tan-awon ang bersikulo 18 niini, nag-ingon dinhi si Kristo, kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Kay sa pagkatinuod dili ni baka kagisulti ni Kristo, kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka nalang kakudlit o usa ka tulpok nini hangtod nga ang tanan matuman. Unya, ang inyo bang huna-huna o pagsabot nini si Kristo gihapon ang ipasabot nini o kita nga nag-ingon siya, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Kung gingon hangtod nga ang tanan matuman, unsa may inyong paghuna-huna o pagpamalandong sa Ginoo? Muhimo siya pagsugo og mga butang nga mahimong burden sa tao nga dili niya masunod, dili niya matuman kay wa manggi kay tao makatuman anang napulok sugo. Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit ug usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Kinsa may gipasabot ug gisultian ini ni Kristo? Ang iya bagong kaugalingon? Dili ang iyang mga sumusunod. Muna nag-ingon si Kristo nga ang akong mga karniro nakaila kanako ug sila nagasunod kanako.
Hilabihan ka sayon og kaluag sa atong baba sa pagsulti nga kita mga Christian, mga Kristohanon, pero wa nato himua ang gihimo ni Kristo sa pagsunod pinaagi sa kasuguan. Unya ngani nag-ingon sa 19, tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa mga labing jutay niining mga sugo ug magapanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit, apan bisan kinsa nga magatuman ug magapanudlo. So duha ka butang gisgutan dinhi, ang magtuman ug magapanudlo. Dili lang kay igo lang kang manudlo, unya dili ka mutuman. Ha? Kay bisan kinsa nga magatuman ug magapanudlo niini, kini siya pag-isipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Kung imong tan-awon unsa gid ay kabililhon ang tao nga nagsunod dinha sa kasuguan sa Dios, apan ambot og ngano sa ngano nga ang kasuguan mo ingon ra magdid mo nga wa gitawong makasunod sa pagtuman may tungod ni ana. Kining mga butang nga gisgutan usa ka kudlit sa katulpok, kay ba mo aning tulpok mura ba period kudlit gani guhit, gamay ra gyud na, walay usa ka kudlit usa ka tulpok, ha, sa kasuguan pagasaylon hangtod gyud ang tanan matuman, meaning maunsa magidi ini matuman, pero sa inyo sa tao dili. Pero hangtod nga ang tanan matuman. Pero tanaw ra gud unsay mga pagtudlo, way makatuman ni ana napulo sugo. Nganong nagisgot man kudlit tulpok hangtod ang tanan matuman. Kay kung imong basahon ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nagingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan naglapas siya sa kabahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. So usa sa mga punto nga atong tanawon nga kung dunay natuman nimo ang daghang kasugot pero usa lang kabahin ang imong nasupak, nahimo ka nang nagmalinapason sa tanan. Ha? Mao na gisulti. Ug unya karon mga kaigsuonan, aduna bay luna o kahigayunan nga nainsakto ang mga panghuna-huna o pagtudlo sa uban nga way magkatumas kasuguan mo di na lang mutuman? Kung inyong masaho o sabton ang ingon ni Kristo, ang ako mga karnero nakaila kanako ug sila nagasunod kanako. Unsaon manimog yun pag-angkon nga Kristohanon ka gyud nya wa ka magsunod diha sa kasuguan. Kung atong basahon ang Juan kapitulo 15 bersikulo 10 nagingon, kung tumanon ninyo ang ako mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan ug magapabilin ako diha sa iyang gugma. Si Kristo nagtuman sa kasuguan sa amahan. Unya kita dili. Nagingon nga, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, kay ngano man di ay ang napulo kasugo, gisugo bagpod na ni Kristo, nga sundon og tumanon sa tao. Oh yes, gisugo na ni Kristo. Kung siya nganong, og tumano ninyo akong mga sugo, maingon nga gituman ko ang sugo sa akong amahan. Mo may bitaw nga si Kristo doon na siya'y pangutana ni adtong mga tao nga labihang sayo na ragyod luaga kay usba-ba o guna-una o kasing-kasing mo angkon nga Kristohanon pero wa magsunod gisugos Ginoo kay wa lagi ko ni makatuman na nahinumdum ko aning balay sa kahayag diha pa sa Central Pastilan ning hagit nga og namo ipangutana mo di nangutana ko basin sa gidiscuss kay amahan og anak man ni ang pastor. Nangutana ko, ba, gisulti ka ganina nga way tao makatumas na pulo sugo. Kay wa may tao makatumas na pulo sugo, kinsa may angay basulo ni ana? Ang tao o ang Dios? Kay ang Dios magyud mismo ana nagsugo nga tumano na ang napulo ka sugo. O kay wa may tao makatuman niya, kinsa may basulo ni ana? Ang Dios o ang tao? Dayag sa mga matas Ginoo. Wa pag ito giagdang snacks nga kaunon. Gitabunan pa. Wa gani ka pasalamati, largo lang kaon sa snacks. Aron may ikalibay kay dili kaya mo tubag mo pasabot. Naay mga tao nga may kay mo buho, may kay mo dag istorya, pero og ang iyang giistorya na imo gani nga gustong tugkaron og susihon dili na kapanalipod, huyang pa. Dili ka panalipod mitungod diana. Si Kristo nag-ingon siya, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon nga akong mga sugo. Sugo ba ni Kristo na pagsunod sa pulo ka sugo? Oh yes, sugo po na niya.
Unya nangutana si Kristo ni ining mga taong nagsunod sa nangalagad sa Ginoo pero wa magsunod sugos Ginoo. Sa Lucas 6:46 nangutana si Kristo nga matod pa niya, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Daghay mga tao karon nga nagampo diha sa Ginoo. Daghay mga tao karon nga nangalagad og Ginoo pero wa gid magsunod sa gisugo sa Ginoo. Well, ang pangutana, kinibang napulo kasugo ang giingon ninyo, way taong makatuman sa sugo sa Dios. Gisugo ba ni Kristo nga sunod og tumanon sa tao? Yes, gisugo ni. Ha? Mao bitaw nga sa pagkadaghan nagyong mga kaygayunan bisan asa nga lugar o dapit nahitabo nga kining napulo kasugo pagadabit gidibatihan sa publiko, wala pay usang nakahimo pagbarog. Ha? Nanin lampos may tungod ding napulo kasugo ang di na tumanon. Nga naman, mismo sa ilang mga pamahayag, dili sila gani makahimo sa pagpanilipod. Kung natong basahon din sumala sa Lucas Kapitulo 18, versikulo 18, ngadtos 21, din sa The Living Bible, pamatian ninyo ha, kay ato ning basahon na ginoon eh. Once in a Jewish religious leader asked him this question. Usas mga pangulo sa relihiyon ng utana kaniya ni nga pangutana. Good sir. Ako lang ni ko ang kinaamog yung mga bata na minaw po. Maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Nakapaka-importante kining pangutana nga dapat ni mo ni nga buhaton. Imong sabton. Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Muni importante gyud nga angay ninyong sabton ni. Unya, nag-ingon si Jesus, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandok? Ang imong pagsulti nako o pagtawag nako nga maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Ang Diyos ra gyud mo'y maayo o wa nagylain. Nay mga taong pilingon kayo nga sa mga eskina kung sikat kay siya, tanang division sa boxing panaa siya. Ano man? Kay feeling laging maayo. Feeling sikat. Feeling lalong pagpanabot. Pero si Kristo nag-ingon din only God is truly good and no one else. Muna gisulti. Busa di kita magunahuna nga main laki na ta. Maayo ta kay sa uban? No, dili na mo gitudlo ni Kristo. Kunya, kung imong basahon pa din dugang, but as to your question, apan may tungod sa imo nga pangutana, you know what the commandments say. Ang pangutana sa mga tao, unsay akong buhaton? Mo nag-ingon ni Kristo, apan may tungod sa imong pangutana, nasayod ka na, unsay giingon sa napulo sugo. Don't commit adultery. Ha? Dili ka manapaw. Nganong naay daghang naitabo, nga nabungkag nga mga pamilya, managtiayon, tungod na sa pagpanapaw. Nga naman, tungod kay wa na ituyo sa pagtuman sa napulo kasugo. Ug wa na pud itudlo nga tumanon pa ang napulo kasugo. Ug wa ituyo sa pagtuman o pagsunod sa napulo kasugo. That's why, na initabo, mga panapaw. Unya, nagingon, don't murder, dili ka magpatay. Kining mga tao bang nagtudlo nga way makatuman ang napuok sugo? Si Kristo na ang mituman? Kay way tao makatuman? Mga tao nang nakakontribute sa mga tao sa pagbuhat og sa laod, sa pagpatay, unya sa pagpanapaw. Kay mao man ay ilahang doktrina. Unya, don't murder, dili ka magpatay, don't steal, dili ka mangawat. Dili ka mangawat. Ugon sa hinungdan nawa. Pila palang kaadlaw gikan karon nakadungog tang didto sa kulon dunay kanang jewelry pawn shop nga gihurot gid og pupo ang mga alahas. Ipangtulis. Sa sayo pa nagtulis dito sa Toledo. Unya pagkawa dantig mga pila ka oras tulis na pud sa kulon. Tungod maguna sa mga tao gyud nga wa na pagkidukar sa daghang mga tao labi na sa mga bag-ong mga tubo nga anang napuok sugom nan dili ka magpatay, dili ka mangawat. Unya, don't lie, di ka magsaksig bakak na agyapon na unya kining mga suguan po manig sugo.
Unya, honor your parents. Ha, tahura ang imong maginikanan. Naay mga anak karon. Ha? Pastilan, ang ginikanan na mo'y magtingking. Magpagusto lang usang oras sa mo mata. Igmata na, luto ng pagkaon. Ha? Kaon tulog na. Mabasa lang kamot o mukaon. Kaya mga ginikanan mo'y, imbis mauna ang mga anak mo'y mag-aruga, mag-atiman sa mga ginikanan. Mga dagko na ang mga bukog. Ang mga ginikanan ragapon. Mao'y mag-atiman sila, linutuan. Unya, mumandar pag-unsay, imandar, ug dili pa matuman ang gusto. Ha, suko-sukuan ang ginikanan. Unang mga ginikanan mo'y na magkinto sa ilang mga anak. Nga naman, wa maidukar sa kasuguan sa Dios. Malingin ko din, honor your honor your parents. Ha? Tahura ang imong mga ginikanan. May nasaksihan gyud ko nga pastilan, wa ko ka lihok sa akong nakita. Ang amahan hubog. Ug unya, sige paninggit. Buno. Kisa isog di ako. Di ta mo atrasan. Singgitan pud suban nga katuog lang oy. Nya largog tago. Blingi pud sa likod. Kita to. Kinsa to? Dire. Andang ko. Abot mo ng anak. Nga, parang lagrinato. Kung hanas papan mo dada dito sa inyo, kaya tingali inyag na ay makapalit hinuna na. Ang anak sigig. Pa, inom gay ka pa, isults diyan, pa, iya sa upa. Ayaw, apil-apilap. Tilaw ko ako banga taro. Uli nas ato, maisig pang gaway pa. Giwaklis aman, pagkawakliha po sa magnaunsa pa po dinoon nga ang anak, maay magipong pagka yanggaka gidinoon niya. Dito po ginoon mayanggak sa kural nga ang kural po kawayan unya gabok na po itong guod nga gikuang kipila na katuig duha gid silang nahapla ang kural ug ang anak. Pagbangon sa anak sumbagon ang aman. Singgit ang tiguang babae. Rinato! Isukmag naman na nimong imong amahan dong. Sa nga di sukmagon musukol man. Tanaw ha? Ang napo kasugo nag-ingon si Kristo nga honor your parents. Tahura ang imong mga ginikanan. Pero mga anak ron daghan naging way pagtahod sa mga ginikanan. Inig kabuntag ang ginikanan labay bisihas inahan pagsigig hikay sa kusina. Unya sigig pukaw, igkaligo, ha? Napay mga hinubo, biyaan na litos banyo, di ka maugong kusok-kusok, ha? Kaon, ilis nga dos eskwelahan, iguli, silpon, TV. Nga naman tungod paggawa, nagipagtahod sa mga ginikanan, sa mga anak. Nga naman naingon-anay, man tungod na sa mga taong wa na puy pagtudlo sa napulo sugo. Unya kini mga sugo, agingon ra ba din and so on, og uban pa. Kay pipila man lang ni dinhing na mention din pero gi-generalize ging and so on og uban pa. So kadtong wala na na-mention dinhi na nabilong sa word gitawag and so on. O si Kristo nagtudlo ba tumanon ang mga sugo di sa napulo ka sugo? Yes, nagtudlo. Pero ang kadaghanas mga tarong wa na magtudlo. Kabalo ba mo og unsay gilikayan anis kadaghanan gyud? Ha? Kining ikaupat nga sugo kanang adlaw ipapahulay nga naman mga Sunday keeper man ni sila, mga follower man ni sa simbahang Katoliko. Mas daghan pang simbahang Katoliko og sumusunod sa Ginoo. Kay Ginoo stilan magtinan-aw kas mga simbahan kasagaran gyud, mga Sabbath breaker kay sila mga Sunday keeper. Ug unya mga kaigsuonan, moingon mo nga si Kristo ang mituman kay way makatuman. Pastilan baka panlimbaw sa balhibo ning mga pagtulunaan ng mga doktrinaha. Muna nga sa makadagang higayon kining mga bahina gidibatihan sa publiko pero wa pay usa nga ninlampos nga nidaog sa debate may tungod ning napuok sugo wa na di nasunod di na tumanos ta. Ug unya si Kristo nangutan na nganong mutawag man mo nako Ginoo Ginoo apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Kung imong basahon ang gihisgutan sa Juan kapitulo 12 bersikulo 50 ug ako nahibalo nga ang kahulugan siyang mga sugo maong kinabuhing dayon.
Pero gisulti apan utaw ang kini mga taong kumun ug mga walay hingkabang kaagan sa kasuguan. Mga kumun kini nga mga tao. Why mga kabangkagas kasuguan? Bitaw nang nagingon ang Biblia. Siya nga magaingon, ako na kaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Daghan kairong mga bakakon ug walay kamaturan. Ngano man wa magsunod sa kasuguan. Unya nag-ingon ra ba si Kristo, walay si bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako, sumala sa Juan 14:6. Karon si Kristo nagsunod man, nagtuman mas kasuguan. Unya kita dili, wa ra may makaadto sa Amahan. Kun dili pinaagi niya. Niya diha kang Kristo, si Kristo nagsunod sa kasuguan, niya ang kamo hinuon, kita dili na mosunod. Mga kaigsuunan, ayaw kalimot. Daghang mga bakakon ron. Nya kinsa man ang mga bakakon, iya siyawa. Sumala sa Juan 14 kanang 8:44. Kamugikan siyang Amahan mong yawa kay yawa bakakon sugad pasinugdan. Unsa may nakapahimo nimong anak sa yawa? Ang imong pagkawala magsunod sa kasuguan sa Dios. Kay ang wa magsunod sa kasuguan sa Dios bakakon. Unya uway kamatuoran. Kinsa man ning kamatuoran? Juan 14:6 si Kristo. Ana Christian without Christ daghan kayrong nag-angkon ng mga Kristohanon pero walay mga unsa. Walay mga Kristo. Ngano? Wa magsunod sa kasuguan. Unya hilabihang lapara kayos baba, hilabihang sayuna kayos dila, magtuo, magpatuo, magangkon nga siya na born again pero sa laktod together again. Ngano? Unsa man ning born again? Na bag-o, na usab. Pero may pagkabag-o, pagkausab, nga maura manggihapon, nagsupak ra manggihapon sa kasuguan. Unya, na born again di na, nga ang born again, na bag-o man na usab. Nga may na usab diha, nga pabilin ka man, nga nagsupak sa kasuguan. Si Kristo, nagsultis Kristo. Matod pa niya City 21, nganong dili ang tanan magingon kanako Ginoo makasulod siya sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Si Kristo namulong sa Juan 15:10. Kung tumanon niyo kung mga kasuguan, maingon nga gituman ko ang kasuguan sa man. Unya karon ang makasulod siya sa langit kadto ra mang nagtuman sa kabubuton sa man. Kabubuton panganas Ginoo ang imong gituman nga ang imong supak man nimo ng kasuguan sa Dios. Sumala sa Juan sa Mateo 15 1 to 3 dunay mga parasiyog mga Hudiyo nang utana kang Ginoong Hesus. Nganong lapason man sa imong matinunan kabilin-bilin makalagdaan sa katigulangan. Kay nigpangaon na di sila mohunaw sa mga kamot. Sumala sa 3 nagsultis Kristo nganong inyong pong lapason ng kasuguan sa Dios? Aron lang masunod ng mga pagtulunan sa mga ginikanan. Meaning, ang kasuguan sa Diyos na, intact na, dila. Kung atong basahon din here, God, kanang inyong aligasyon, white tao makatuman sa kasuguan, ako, kapila na ko, naghangyo sa inyo, kumpara sa inyo nasayop man, biduulam, sultihi mispulo sa Diyos. Dili ta maglalis. Ang ato lang, atong sulayan, paminaw ng inyo, kay kamatuuran ka na. Kung atong basahon din sumala sa Lucas 1:5-6 nagingon dinhi sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong, tanawa, silang duha nagkinabuhi nga matarong ug dalaygon sa tubangan sa Dios ug nagtuman gayod sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Tanawa na. Ingon mo wa gitaw ang katuman. Naa malagi. Gituman nila ang tanang sugo ug balaod sa Dios. So balikan nato kadali ang gipamulong ni Kristo sumala din sa The Living Bible, sumala sa Lucas 18 o 20 unsay gisulti din ni Kristo, and so on, ug uban pang masugan. Pero nag-ingos 21, the man replied, mo ni nagtawanaan ang utana kang Ginoong Hesus. Mitubag ang mga tao, I obeyed every one of these laws since I was a small child.
Ako nagyudning gisunod o gituman ko ning tanang kasuguan sukad pa sa akong pagkabata. Unya mo ingon mo nga way makatumas kasuguan? Asa naman mo nagtudlo na ni kay nagpaabot mi naguwat mi. Sulti ekonomi bi kay kamo makainsakto, kamo makay tinuod. Sulti mi. Dili ba mo maluoy na mo? Nga malaglag mi sa adlaw sa katapusan kay lagi sa inyong hunahuna sayop mi nga nagtudlo nga tumanod pang kasuguan. Duula mi. Ni amin number. Among gisigighatag ni matag karon og unya. Aron nga sayon ra gyud. Kay ug di mo kaduol na mo og tugutan min yung muduol bides inyo, be tiksi ekonomi pibaw ami dire. Kay amo mong duolon. Magistoryahan ay tami tungod sa pulong sa Dios. Kay timan mga kaigsunan ang panahon nagakay duol na. Ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang wa magsunod sa kasuguan, bakakon ug walay kamaturan, daghan ron sa mga Kristohanon nga nag-angkon nga mga bakakon ug walay mga kamaturan. Sa rason wa nila sunda ang kasuguan. Mabuhay ka higala nga naminaw sa pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatlinaw ni mga bayna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John ato sa ning lilion makadiot no ni ay atong nakita nga kikila ka mga mensahe no. Okay, ni ato nakita si Brother Noypi Moreno. Niasa si Brother Joseph Kimno, igsoon salamat sa imong pangutana nga matod panimo nalipat lang mo kay walay makatuman nga tao sa kasuguan. Naay nakatuman nga tao, igsoon. Ang tao nga mao si Jose nga taga Arimatea maayo og dungganon nga tao. Kung basahon ta ang Lucas 23:56 nagaingon unya na mauli sila ilang giandam humot og maidihog siyang lawas ug niya nang adlaw pahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Muna igsuon ay gayoy tao nga nakatuman sa kasuguan sa Dios kay si Jose nga taga Arimatea tao man to siyang mipahulay sumala sa gisugo sa balaod mausab ang adlaw nga pahulay nga mao ang ikaapat nga kasuguan sa Dios. Okay, salamat kay Brother Joseph. Unya, ato pong nakita din ni Higala ni si Rim Pardelio, Roselyn Sabang, Ronil Liba, unya Jeffrey Arrogante, ni asad si Brother Gerardo Lobetania. Dede, may gabi ini Dede. Sa Australia Iban si Mami Banjo sa mga kabataan. Kumusta mo diya? Pastor Randy Soson uman siyang pamilya. God bless you ninyo tanan diya sa Australia. Niapod si Meledeth Branzuela Puentes, Brother John Lobitania. Ato sa nakita si Elsie Pitogo. Ni asad si General de la Piña Amistoso, John Michael Cinco, Imelda Buratso, si Brother Gino Arcabal, niapod Sir Sara Katampatan, niapod ato nakita dinhi si Jan Moses Rosalijo sa Puyot, Ronaldo Bragat, niasad si Pioto Warren Mahihesernat, Sir Warren Kogal. Sir, may gabi ini mo diya, sir. Salamat sa pag-view sa itong programa. Niapod si Michelle Berosel. Okay, niapod Jaja Aligado Nolia. Muni atong mga nakita din higala sa Kining Jaja Aligado Nolia si Bejares ni anak ni Mr. Bibi ni Brad Pedro. Brad Pedro, daghang kayo salamat Brad Pedro. Salamat yun kayo. Okay, ang pangutana ba dyan yung sa ito paghanaay sa Tio 5 kita lagi kuno nalipat lang ta kaya atong gigamit na ang Mateo 5:17 si Kristo mituman. Maubita kuno mituman si Kristo sa kasuguan kay way tao makatuman sa kasuguan. Sana pulok sugo. Okay, daghang salamat no sa nindot sa nang pangutanahan nimo higala. Mo nay common gyud namong madungog sa mga kahigalaan nato nga di na mutuman sa napulo kasugo. Mo ganay common kayong mga pangaturungan. Si Kristo nalay mituman. Tungod kay kitang tao dili makatuman. Buot bang ipasabot? Si Kristo nagtuman unya kita magsupak na lang. Kay
Nalipat ramang ko na ta. Musunsuon ang itong pagtuman, sugo sunsuon kag Kristo. Astila ng istorya, no? Marag, bakikaw kayong paminahon. Yan, nag-ingon ra ba si Ginosos sa iyang pagtuman, ingon siya sa atong makitag mabasa sa 13 versikulo 15 suwan, kay usa ka panigingnan ang akong gibilin kanyo aron ko managsunod sumala sa akong gibuhat kaninyo. Panigingnan to ang iyang pagkamatinumanon mga higala. Tinuod nagtuman man gyud si Kristo. Unya nagingon pa gyud siya sa atong mabasa sa Juan 14:15, kung nahagugma kamo kanako, bantayan ninyo ang mga sugo. Unya nagsulti sa 21, ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman niini kini siya mao ang nahigugma kanako. So nagsugo ba si Ginosos nga tumanon ang sugo? Kay si Kristo nagtuman man. Unya ang isyo, si Kristo na lang yung tuman, kay di man ta makatuman. Ang pangutana, kitang mga tao, wa may question kay Kristo, kay tinuod man, nagtuman si Kristo. Kay nagsupak pa siya, nakasa siya, pero wa may record sa Biblia nga may sa si Kristo. Nagpasabot, kay wala man siya sa way ikasaway niya, way limbong, walay sala, sa tapawa kalapas sa balaod si Ginoo. Pangutana, siya rin ba'y nagtuman, kita di ba tapatumanon mga higala sa sugo? Usa ka ulitaong dato sa Mateo 19:16 nangutanag unsay buhaton parang maangkon yang kinabuhing walay katapusan, ang tubag ni Kristo, bantay ang mga sugo. Ininisgutan sa di Brother John kaganiha sa Lucas Kapitulo 18 og sa versikulo 20, si Kristo nga nagtuman sa sugo o sa napulo ka sugo, nagsugo siya nga tumanon sa nato, dili kay siya ray mituman, patumanon sa da. Puminawan niya ako ning otrohog basa sa The Living Bible. Ingon ni nga usa sa relihiyosong pangulo nangutana kaniya, kaning kaniya si Kristo na, nangutana kaniya ni ining pangutanaha, maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron ko makaadto sa langit. Tanawan niyo sa The Living Bible. Namoy The Living Bible diya nga version ni Gala. Basahan ninyo, muni atong gibasa. What shall I do to get to heaven? Unsay akong buhaton aron makaadto ko sa langit. Paminawang tubag ni Kristo sa versikulo 20. Ingon ni apan mahitungod sa imong pangutana, nahibaw ka na kung unsay gisulti sa napulo kasugo. Ingon niya sa English, but as to your question, you know what the 10 commandments say. Nahibaw ka na kung unsay gisulti sa napulo kasugo. O sa ni ana, don't commit adultery. O sa na sa napulo kasugo, di ka manapaw. O niya, o sa pagyod na diha, don't murder, di ka magpatay. O niya, napagis na po kasugo, don't steal, di ka mangawat. O niya, napagis na po kasugo, don't lie, dili ka mamakak. O niya, unsa pagyod, honor your parents, tahura ang imong ginikanan, ug uban pa nga sugo, diyas na pulo kasugo. Si Kristo higala, sa pangutana sa usa ka relihiyosong pangulo, unsay buhaton niya aron makasulod ang taos ginarian sa langit, wa mag-ingon si Kristo, ayaw nila magtuman, kay ako nalay hintuman. Gitubos naman ako ra hintuman. Di mo katuman, alam magtuman, anak. Wa maingon si Kristo, anak. Ingon si Ginosos sa pangutana, unsay buhaton aron makaadto sa langit, ingon si Ginosos, nahibaw na kag unsay gisultis na po kasugo. Di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, gisulti niya na, ug uban pa, ngulas na po kasugo. So nagpasabot, ipatuma na, kay kining tawhana, miduol kang Kristo, nagpasabot, nga mituo na ni kang Kristo higala. Nangutanag kung sa'y buhaton, gitudloan niya, nga bantayan ang sugo. Ipatuman ang sugo. So, tinaw kayo na. Nagpasabot na nga, dili lang si Kristo maoy mutuman sa sugo. Kita higala patumanon ta. Nga naman, kay gani, nag-ingon sa Santiago, sa 2 versikulo 10 sa Santiago, ang maglapas og usa ka sugo,
gikan sa balaod samara nga iyang gilapas ang tanan. Delikado ipatuman gid ay. Paglapas di ay na sa sugo. Samaras gilapas ang daghan, usa lang kasugo imong gilapas, samaras tao naglapas og daghan. Nga naman bisag usara kasugo sa napulo nga atong nalapas, sala man na higala. Unya unsa may giingon sa Roma kapitulo 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Death penalty higala kundi nato hinulsulan ang atong mga sala. Kay sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So dalhon sa langit ang tao nga nagsigig pagpakasala. Adili oy, kisa may manag-iya ana sa unang Juan 3:8, kadtong nagpadayon pagpakasala or paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa malinapason pod sa sugo sukad pa sa sinugdan. Sa ato pa ang pagtulunan nga si Kristo ray mituman, kitang mga tao di na tamutuman, magpakasala nanta maglapas sugo. Oy, pagtulunan day na siyawa higala. Bilya ko maning yawa. Tuo lamos Ginoo, ay lamog tuman. Asiyawa anang pagtulunan na. Pwede po atong balihon. Tuman lamos sugo, ay lamog tuo kang Kristo. Iyagya po na siyawa. Di ba na magbulag higala? Kinahanglan ang tao mutuo kang Kristo. Unya siyang pagtuo, makita ang ebidensya siyang pagtuo, pinaagi sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Naluwas ta pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ug ang taong naluwas magpakitag ebidensya nga magundang niya pagpakasala, magbantay sa sugo. Kay ang taong mituo kang Kristo unya dili mutuman sa sugo, pagtulon ana sa yawa mahigala. Ang Biblia nagsulti, anak siya ni Satanas. Niyon sa omis Satanas katapusan, pinadiyag 20 versikulo 10, itambog siya sa kalayo sa impyerno. Og kita higala nga nahimong biktima ni Satanas tungod sa mga pagtulunan nga way klaro nga gitudlo nato og atong gituman. Sa katapusan, mabiktima ta ni Satanas, kauban ta niya sa impyerno sa kalayo. Hibalo higala nga kitang tanan gihigugmas Ginoo. Gipakamatyan ta ni Ginusos dito sa krus sa Kalbaryo. Dili siya gusto nga malaglag ta. Di siya gusto malaglag ta. Hinungdan ang Ginoo nagtambag nato nga ato nga bantayan ang sugo. Gani kung atong basahon ang records Biblia, nagsulti gyud ang Bibalang Kasulatan nga bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo higala. Ipatuman ang balaod hangtod mobalik ang Ginoo ning kalibutana. Unya dingon si Ginusos, di tanan nagtawag nako Ginoo makadtos langit kundili ang matinumanon ra. Higala kung naghandom tang maluwas, muundang tas pagkamanisupa pasinupakon unya magmatinumanon ta sa iyang kabuton. Okay, wa naman tay panahon sa dili pahingpit tapuson aton tulumanon ni ang atong theme song mga higala. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon dalang panan magkagahom nga Diyos nga naa ka sa tronos kita